Sa lalawigan sa Siquijor, gihatod ni sang katapusang pahulayan si Philippine Marines Private First Class Rinel Angot, 22 anyos, human na makalas sa pag-ulbo sa usa ka anti-personal mine dito sa Maguindanao. Si Angot sa kaubang mga Marines nga sila si Sergeant Erasmo o Amad, Private First Class Noledo o Olianes, sakay sa usa ka military truck. Naangol ang upat ka mga Marines nga milandig sa Tambalanan. Sakop si Angot sa Marine Battalion Landing Team 5 sa 57th IB nga nagbantay sa utlanan sa lalawigan sa Maguindanao o ingon man sa Lanao del Sur. Matud sa amahan ni Rail nga daghan na unta o mga damgo ang iyang anak apan di na kinikahatagan o katumanan. Gihulagay sa Western Mindanao Command nga usa ka binuhatan sa pundok sa mga terorista ang pagkamatay sa maong Marine nga sundao. Yung hitabuan, ngayon mo dito rin makadawat pa. Kasi sa mga nahitabo naman. Pero proud gihapon niya ng narinig sa bayan. Apan arrival niya, amo siyang gihatagan o arrival honor, isip isa ka hero sa moang sandatang lakas ng Pilipinas.